Mas gipahugtan pa ang pakiglambigit sa nasud sa Pilipinas ug sa Japan sa pagtubag sa mga katalagman. Gipaagi kini sa pagpahigayon og Doshin Bayanihan, usa ka bilateral training on humanitarian assistance and disaster relief tali sa Philippine Air Force ug sa Japan Air Self-Defense Force. Anang report ni Alan Domingo. Gipahigayon kini sa Brigadier General Benito Ibuen Air Base diin gipakita sa kasundaluhan sa duha ka nasod ang ilang katakos sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Alas 9 Sabado sa buntag gihimo ang airdrop operation simulation sa C-130 cargo aircraft sa Philippine Air Force nga giubanan sa Japanese C-130 aircraft. Nanukad ang duha ka C-130 sa Mactan Air Base o milupad kini paingon sa Tacloban. Gamit ang mga parachute ilang gi-airdrop o gihagbong ang mga supply nga gikinahanglan kaayo sa mga tao. Mitugpa ang duha ka aircraft sa Daniel Zero Romualdez Airport sa Tacloban ug dayon mibalik sa Mactan Air Base. Sa usa ka mass casualty scenario usab, nagtinabangay ang kasundaluhan sa pagluwas sa mga biktima sa usa ka pagpamumba. Systematic ang ilang mga lihok gikan sa pagkuha sa mga biktima o gidala sa rescue and medical facility diin giatiman sila sa mga medical personnel sa Philippine Air Force o sa Japanese Air Self-Defense Force. Gilangkuban sa 127 ka mga personnel ang Philippine Air Force samtang 33 usab ang sa JAS F nga misalmot uban ang military aircraft sa duha ka mga nasod. Tumong sa joint military exercise ang pagpalig-on sa Katakus sa Pilipinas ug sa Japan sa pagpahigayon og humanitarian assistance ug disaster relief operations. Gawas nini gipalig-on usab kini sa defense capabilities sa duha ka nasod nga gipaabot nga makapahigayon og dugang pang bilateral cooperation. Kini na ang ikatulong higayon nga nagbansay ang Philippine Air Force ug ang Japan kabahin sa disaster response. Matod ni Lieutenant Colonel Shotaro Arai sa Tactical Airlift Wing sa Japan nga usa ka maayong kahigayunan ang bilateral training aron mapalapdan ang nahibaw-an ug mapalambo usab ang kahibaw sa duha ka nasod sa disaster response. Gidasunan usab kini ni Major Brian J. Parahas, ang Chief Pilot ug Chief Operations sa 22nd Airlift Squadron sa Philippine Air Force og nang hinaot ka adunay mosunod pang mga bilateral training. Sa pagtampo sa tulo ka adlaw nga pagbansay-bansay, giila ang natampo sa mga misalmot. Kini ang duha ka mga military aircraft sa Pilipinas ug sa Japan nga gigamit nila alang sa humanitarian assistance ug relief operation. Malaumon ang duha ka habig nga adunay bunga nga mas makapalig-on pa sa relasyon tali sa duha ka nasod. 日フィリピンともお互いに今の能力を向上しており、お互いにいい能力を有していると考えております。We are improving our capability day by day, so I think Japan and the Philippines, both of us have good capability. Maganda po yung na-perform po natin na exercise and this time po, lalo po nating na-enhance ulit yung capability natin, especially when it comes to disaster relief response. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.